Aray mo tulog-tulog diha, may pag-ibang hagbas nimo. Pa. Grabe tawhana ba, giing na ako nga hagbas niya itong palibot diri kay bagnot kayo. Wag yun na minaw. Grabe katapulan. Grabe, wag gid kalunga galing panimalaya ba? Ikapoy katag pangguna dito, wag gid nadungag. Apay abuhan diri nga ng sa tao na eh. Wag gid ka pang hinlo. O lagi nagdula ang unahon. Pag mata dula dayon. Di man nang manghinlo aling panimalaya ni. Oh. Ano po di mahugason diri? Wag gid ang panghugasan ni hugason. Unsaon na ako pa panghugasan eh. Kapoy tagtrabaho na kamo diri sa balay, wa kay makapanghugas. Mura mo manganak sa dato. Kapoy tagpangita sa para sa inyong malamon, nya kamo diri sa balay. Magsiga mo tulog, magsiga mo higda. Oh. Nakagabong ka diha? Kaan mo pa, oy, paano natulog pa ka? Nakakupay na sabaan ni ron. Grabe gid ka ba? Wag gid kay silbihan ni panimalay. Pati pagpanghugas, wag gid ka kapanghugas. Pagbanghagwas diri sa gawas. Paglungag na lang. Di ka po itagpangitas para sa inyong lamunon ba niya? Amo diri sa balay magtulog-tulog ra mo mura maganak sa presidente. Ano imong gitulog-tulog diha ba? May paghihagbas nimo diri sa gawas. Paan nga mana ni, oy. Mura piptapel. Nahagbas na lagi ko. Tubo kayo ba? Oh, sorry. Tawanan nga. Mangga man ka, boss. Kabalong naghagbas na diri. Hagbas kabuang ni mga natulog na magadiraa. Oh, naon sa manu diha? Natulog man ni mananap diri kol. Hapit ang tanaw naligsan. Tulog sa mga mata. Kabalong ng hagbas ang tao. Grabe gid ang tawhanan ni ba? Paagid ni.